Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nagtuo na si Lucerum nga mao nakadto ang katapusan nilang away ni Serafim. Apan niadtong higayuna, nagmatngon na og maayo si Serafim nga dili niya maangko ng katapusan niyang kamatayon nga ang mubuhat si Lucerum. Apan miulbo og nabungkag na ang duha ka sakyanan nila ni Lucerum. Busa gikuha sila og sakyanan sa kahanginan ug mituyok-tuyok una sa Monte Alegre ug mibiya sila si Lucerum ug nagpangita og mga Kristohanon aron adto ipahungaw ang iyang kasuko ni Serafim. Tungod kay muhilak si Serafim kung mahibaw nga may maalaot nga mga Kristohanon sa mga kamot ni Lucerum. Tuod man, gipanghabas ni Lucerum ang kutob sa iyang makita. Bisan mga bata nga way kabuot, maalaot gyud sa iyang kabangis. Apan kalit lang, misantop sa unahunan ni Lucerum ang akong anak, ang alaot na kong anak nga si Crisula. Lucerum, ganong gitutukan mong maayo ang imong igahabas. Karon pa kung ba hinumdum nga ang laing nahibaw sa tagkuanan sa duha ka igahabas. Kinsa?
Kinsay laing nahibawan sa tagwanan sa duha kay gabas gawas ni mo, Lucirum. Si Crisora. Lucirum. Tara! Padarang sa kilan! Padala! Dali! Sakay na mo! Dali! Lucirum. Lucirum. Andam ng sakinan. Nahimuot kog maayo nga nagtan-aw sa nagpasad nga mga uli sa baba sa ilang sibahan. Dili lang kay mga may mga kalawasan sab ka nagkabuwag nga natunga sa imong pagpanigbas aning mga Kristohanon. Nahinumdum ko sa among mga buhat kaniadto ni Serafim. Among panghabason ang mga tao nga mga magtotoo sa langit. Mangutada ko, kayo sakay makaobserbar ko nimo. Ganong may mga simbahan aning mga Kristohanon nga magpanaganaga sa pagsuod. Doon na ganit pipila ka mga simbahan nga dili ka yun makasuod. Mubalik ka sa mga agi. May mga dapit nga alampuanan ani mga way hinungdan naghihimo ug nabindisyonan sa gitawag nilang mga pinili silang pagtuo. Ang gitawag nilang mga balaan kuno. Mangutan ako. Unsa man diay agi mong bation. Tara, Nikom! Mangutan ako si kaduwang higayon. Unsa man diay agi mong bation. Makabuta ang kasuwaw! Makasulog ang kasuwaw sa mga butang. Way 5 segundos. Mahimo kong abo. Husto na sa imong pangutana. Kaya hapit ako malimti si Crisola. Pasaylo ako, Lucirum. Hinumdumin ninyo ni, Nikom. Dili kita angay mangayog pasaylo ug labaw nang dili kita muhatag og pasaylo. Kay dili kita mutuo og pasaylo. Sa sunod, ihagbong taka ning atong gisakyan. Sige, manduin piloto. Ano para na ganit sakyanan? Pagdali! Kaya naghinam-hinam na kong ikasulti si Crisola. Tuwa na sila. May biyak na sila din eh. Hip! Hip! Ha! Ha! Nagpasad ang ilang mga uho. Bisan mga bata. Gipaghabas ang mga bata. Isa ka nga namupo sa mga naputol ng mga uho sa mga bata. Tabangi ko palihog kung nasa mga lawas ang tag-ian ng mga uho sa mga bata. Atong iulit ang ilang mga uho sa ilang mga lawas. Maglisod na kita pagpahaom kunain ang mga lawas ang tag-iyan aning mga uho. Ang uho kini sa akong mga apo. Duha ka buo ka akong mga apo. Mao kini ang ilang mga uho. Dili ko maglisod sa pagtandi sa mga uho sa akong mga apo sa ilang kaputol nga lawas.
Kaya ako man silang mga apo. Pagitaon ko ang ilang mga lawas. Kung kinsa ka man, apan maayo tingali nga, mahibaw ka. Nga pipila na lang kabuok nga nakadagan pag-abot sa mga taga-impyerno. O nakatago o maungan naluwas kami. May mga anak o may mga apo sa nga mga bata pagkaayo. O siguro ako nga maokin sila mga bataa. Ang nagkabuwag ang mga uhong mga lawas. Kukuyo ba ko ni Molo Sirom? Dili ko gusto mabalda ko uban ni Kristola. Molo Sirom, Di ko gusto masamok, Nikom. matuman lo Sirom. Gawas ako siya rin na ipaw kung hain ako taguig kining akong ihahabas. O katong igahabas ni Serafin. Siya rin magkatubag kung kinsay nagpatay sa daw kagwardsa sa kwarto na himutangan sa duha kay kahabas. O kinsay mihatag sa gihahabas, balik ang Serafin. Bandayin niyo palibot, Nikom! Sa tanaw na ko sa panagway ni Sirom, naibaw na siya kung kinsay traidor. O kiniwa na lain si Crisula. Matayan natin mo palibot! Wa siya din hisawaran. Crisula! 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 Naliko ko. Gusto kang upan ako kaliko, Lucerom? Huwadon ko ikaw ang mahuman sa iyong kalikop. Ayaw lang padali-dali. Makahuwad ko bisag dugay kang mahuman. Sa kaisud karon sa iyang una-una. Paputol ko siya mahuman. Paputol ko lang siya.
umang ilang kalawasan ug mga o. Apan ron ay mga uban nga wag yun maili. Kung asa maagay ang ubang mga o ubang mga lawas. Dili sila ang pasagdan. Ha? Dili sila ang pasagdan. Oo. Oo. Nakasabot kami nimo. Kinahanglang ipanglubong sila. Tabangi ko ninyo. Ipanglubong na to sila. Sa katapusan na human ka na yung kaliko. Mag-iliso na ako, Los Rom. Gaya pagdali. Sa ako ng gisulti, magkapaabot ko nito. Magamit nimo ka ng bakho aron mo ikaot sa yuta ug matingog nato sila paglubong. Apan dili na sila kamisahan pa. Tungod kay lakip ang duha ka pare dinhi ilaw sang gipamatay. Magkaot ko yuta. Itingob na to sila glubong. Oh, mabahimo bang may bawaan kinsay imong ngahan? Siya ka, siya. Nagalit lang miabot din eh. Mihilag sa siya nga nagkakita. Sa nagpasad nga mga patay nga gipanghapa sa taga-impyerno. Dili man siya magtingog-tingog. Labaw nang dili mutingog kung pangutan-ong kung kinsay iyangan. Ara, iyan ang gipaandar ang bakho. Los Rom? Lingkod, dili sa akong tupad. Anak ka sa atbang lingkod. Kaya doon ako'y pangutanan ni mong kasulang. Oo. Naibaw ka kung unsa kadako ang gusto ko nimo. Naibaw ko. Daghang mga babae nga sa bisan unsang panahon nga gusto ko silang angkunon. Why bisan kinsa makababag? Apat ikaw ra bugtong babae nga nakadani sa sama nako. Naibaw ko. Ug mahinungdanon ka kayo nako. Kay bisan nagtago-tago ka na. Apan gipangita ko gid ikaw. Kay labaw kang gikinahanglan ako kaysa ubang mga babae. Naibaw ko. Nagkauban ka mo sa Serafim o didto ko ikaw makuha sa bay nga mao sa gipuy-an ni Serafim. Giluwas ako ni Serafim. O sa maong pagluwas, gitanom nimo sa imong utok nga dako katong utang bot. Ug nangandoy kang kabayran mo sa Serafim sa iyang nabuhat diyan mo. Ilahos pagsulti. Kunon sa imong tuyo na ako. Hangtod sa imong pagkuyog din nako o nagpailawom ka sa akong magusto. Apan imong kipati ko na hula nga muabot ra ang adlaw nga magkabayad ka sa nabuhat nga kayuha na Serafim biyan. Dili lang kay nako. Ug dili lang kay ako. Daghan kami giluwas ni Serafim. Ay, napagliko-liko pa, Los Rom.
ug nada. Isulti na ko nun sa imong tuyo. Ug nada ako nimo. Mituo ko sa imong ipakita ug ipatuod rin ako. Nga andam ka nang musugot sa bisan unsay akong gusto. Ug labaw sa tanan, bisan sa pagbutang og timailhan kung patik di sa imong aktang, saway langay misugot ka na yun. Ug mituosab ko sa langsis. Ug lipat sa saman nimong Isulti kalibutan. na ko unsay imong tuyo na ako. Iwat ko lang nga mautana ka na ako. Kung kinsay nagpatay sa duha ka gwardya sa kwarto, nga dito ni mo tagui ang duha ka hait ka ang ighahabas. O kinsa ang mikuha sa duha ka ighahabas. Lain tabo nga gusto mong mahibawan. Kung kinsay nagpatay sa laing duha ka gwardya sa nahimutangan ni Serafim. Og maoy nagbuhi ni Serafim. Og maoy mihatag pagbalik sa ighahabas ni Serafim. Kasulam! Mga bakit gusto mong masayran, Lucero? Tugaanan ko ikaw kung kinsa! Og mahibawaan ni Lucirum kung kinsay nagbuhat sa ingon. Ug ang pabayron ang alaot kong anak nga si Crisula. Nunti palihog ang ubang pagmagasumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Alcin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.